Sige, ako'y maningil, day. Tani ro. Baid ako niya kung kinumo ba, kaya lago to ko ni paninglon nga pagay-gahi. Tani kaiso ka ni ron, be. Day! Nagluto na ka? Hey, gutom na. Ito nang orasa ron. Yes na. Unsa man ni wa may sudan eh. Asa sudan ang ibutang? Ya. Ya. Uy, day. Ano ba tayo bugas ya? Wala tayo bugas. Wala na. Sige, singla sa tutong silingan nga. Dugay na kito ilang hiram nga. Mo to ipalito bugas. Sige, day, palihog ko day. Ugad to, day. Sige ya, taon ako. Ini ko na to. Ipalit din to bugas, ha? Ayo. Ya, maningil daw akong kuya sa inyong utang. Ha, maningil ka? Utang? O, gisugo ko sa akong kuya. Kabalo baya mo na. Emotional tambayan mo ko rin napitan diri ron. Ingay mong kaya dito na mabuhay kwarta ron. Mabutan lang siya kung mabayad ko. Sige, Col. Ingnan ako si kuya. Ya, hadlok man sila paninglon niya, oy. Perti mang isuga. Mo ba, day? Sige lang, kay sa sunod ako'y maningil diha. Adtuan lang sa to yung asawa, tistingig singil. Kung unsa iyang reaksyon og magsuko-suko bagyapon, kay kung magsuko-suko gyapon to, ako na maningil dito niya. Sige, adto sa palihog, day. Ayo. Ayo, te. Maningil daw ko sa inyong utang, te. Di ba kayo nagas kumbana o pa'y kwarta? Professional tambay ta kumbana ba? Paabot mo ka na sa may mayad! Gahay kayo sila ya, oy. Ikaw rin singil dito, oh. Wow, gyapon, day, perti gyapon isuga paninglon pati iyang asawa. Sige, ako'y maningil, day. Tani ro. Baid ako niya kung kinumo ba, kaya lago to ko ni paninglon nga pagay-gahi. Tani kaiso ka ni ron, be. Lagi ya, isugayo sila ya. Turo. Karon lang. Boss! Unsa man? Buto, day. Uy. Buto si boss. Hindi, dako maniglawas, day. Nga, way mo na akong giingon ninyo. Boss, Bayaran na ni Mia, oy. boss. Yan hindi diri boss ba kay maningil mi ba na? Okay naman ko to yung utang good. Ya. Nagbayad-bayad ka ganina o kaning kinumo niya karon. Mura naman yung kagbayot. Di mo kapabot? Boss, okay naman og di sa mo bayad, boss. Okay ra ganig di mo bayad, boss. Pagulat mo. Karon sa bayaran. Wa nga day, dako maniglawas day. Isu pa jud kay naong day. Taday muli na lang taday. Tara ya.